Kita din guys. Sa kingaan ani niya nga insekto ha. Grabe sugang dagan guys. Sugang dagan guys. Oh. Dubdub sa silaw. Sugang dagan. Ngita siya kapaskan. Yalo. Hello guys. Daghan kayong mga diri oh. Lain kayo silang tanawon pero pag mahimo na ni silang butterfly, nindot kayo ni sila o pako. Binuwakan ang iyang buko-buko. Nindot kay buwak yung buko-buko. Inig mahimo na ni siyang butterfly. Nindot sa kaayo ang iyahang pako. Mini worm. Attractive skin. Higante, tabubuan guys.